Mga tats, nangita mismo ng amigo nga mananagat. Among gipangita para mga imig sudanon. Murag mauna ni tawhana dayo. Aro. Na. Let's go. Ano man siya dimple na yun? Oh. Sabay siya dimple. Kita namin amigo mga tats. Tagaan namig sudanon ani karon. Siyempre mga tats, atong duulon no, kay kita rabang nangayo, maulo pud ang ihatod sa tuwa dira. Muna mulatay ta nang latay mga tats, maginahinay ta kay basi mahulog ta na impas jud atong cellphone ani. Muna pag-abot ako dira mga tats, nakita na nato to atong amigong atong duulon. Siyempre kay busy pa man kay sila kay sige pilaghabuan ang barilis nila ato sa lingkuran dia og mutanaw-tan-aw ta unsay nangitabo sa ilang palibot. Tan-awar gud na ilang kuha mga tats oh, perting pa sa mga barilis, perting dagkuha. Abi niyo mga tats, 203 day ni kabuok sa sulod sa 15 ka adlaw ng pagpanagat dito sa lawod. Grabe no. Ug mao ni mga sudanon sa mananagat mga tats, mga sambagon. So makaambit yun daan ni. Napay ulo sa marang dira mga tats og ikog, pwede ramang lamias og bahon og kilawon ng mga isdaan ni. Pero kanang 203 kabuk mga tats, sa mga pasahero po na iya po nagkuha, bali ang pasahero ani murag 20 kabuok. So i-divide na lang nato to dito. Mao nang gitagaan na tag sudanon sa tong amigo diha oh. Mao na mga tats oh, mao nang atong abrihan. Siyempre mga tats, di mga to na maiwasan dira sa Peaceport no, basta mo abri kag isda diha, basta makakita sila diha naa adyo mga ayo o tanawa. Nasa gihatagan di ba? Mao na ato nang sila don og balik dira mga tats kay dalo na to na dito sa ubos para dito na to na bahinon or kinsa may tagaan ani. Kay lisod bud mag-abri-abri ta dira nga mga ayo nya dili na to tagaan, makasakit pa tag tao silang mga dughan. Mao nang ipabitbit nako sa akong anak mga tats kay nga naman ako na lang mugunit ang kamera para sure jud kay mula tay latay bataan ng galihok. Mao nang giingon ako dito na dala sa unahan para dito ta magbahinay og kinsa may tagaan para wa poy malain sa toa. Mas maayo magud diri mga tats para di ta mahulog og di pud maglihok kay ako malipong ra ba ko bangka. Ug mao din ni atong pasahero no nga mananagat. Ato ning amigo mga tats mo ni si Dudong, perting butaan ni mga tats nawag ipadto lang media para tagaan. Ing ana ta kaswerte karong adlaw mga tats. Mo nang ako yang gipapili diha, ang akong tubag siya ha, ikaw na pili kay lisod na ako makapili kay dagko ra ba jud akong pilion. Kung mahimo kini tanang nasa sako. Bitaw tats oy dili pud tanan no. Ato po nang bahin-bahinon kay napoy mga silingan pud di natong mga buutan. Og nahuman na migbahin mga tats kanang nasa simento ako anang bahin kana sa sako iya na sa mga tats. Achop na. Oh. Tagatag sudon sa tong amigo. Ipik si Dudong. Pakita si Dudong. Gago. Oh, muna tong amigo mga tats. Oh, sugbaw na to ni. Naa natin sudanon mga tats. Ato na safety. Nga na lang kasimple mga tats. Wala ta ng gagmay. Sige na ng gagmay. Kani mga tats, mga marites. Taga na to mga marites. Oh, mga marites mga tats. Papunta po ron para way mong marites. Og mao din ning bangkaa mga tatso ang among gisaka ganiya nga perting binasa og perting grasya kaninyo tanan diat dagang kay salamat yung grasya nga gihatag sa mo ano. Muli na mi mga tats kay nakabambam na. Yeah. Thanks.